Usa ka talagsaon nga kalipay ug pagpasidungog ang nasaksihan karon dinhi sa impasog ug Bukidnon kon aha usa ka sentenaryan ang gipasidunggan sa iyang kontribusyon sa komunidad. Gitunol personal ni Governor Rogelio Neil P. Roque uban ni impasugong Mayor May Okinlay ang cash incentive ngadto sa usa ka sentenaryan nga nagpabiling simbolo sa kalig-on ug kaalam sa usa ka komunidad. Si Tatay Sulpicio Hamisola sa edad nga usa ka gatos ka tuig nahimong benepisyaryo sa programang Provincial Centenarian kinsa giila dili lamang tungod sa iyang taas nga kinabuhi kundi usab sa iyang papel sa pag-amuma sa pamilya ug sa paghatag inspirasyon sa sunod nga mga henerasyon. Ang insentibo kabahin sa paningkamot sa Provincial Government of Bukidnon aron pasidunggan ang mga senior citizens ilabi na ang mga sentenaryan nga nagbilin og mahinungdanong panulundon sa komunidad. So naami diri karon ni Mayor May Okinlay kay tungod imo man birthday. Naami regalo sa imo kay 100 years old na ka. So si Mayor May Okinlay sa lungsod natag sila og 50,000 pesos, no? Sa imong birthday karon adlaw. O kami po sa probinsya maghatag po og 50,000 pesos sa imong birthday karon. Wala mo regalo sa imo. So, kay tungod 100 years old naman ka, among gihimong programa sa probinsya kada tuig naa kay 50,000. Sumala ni Mayor Okinlay ang maong programa usa-usab kapaagi sa pagpakita sa pasalamat ug suporta sa mga katigulangan kung diin sa ilang lungsod gipalig-on usab kini sa usa ka lokal nga balaodnon nga giila og LGU Impasugong Milestone Benefit. Pasalamaton ni Tatay si Gob iya gid nga hatagan o pahinungod ang dili lang diri sa Impasugongan centenarian pagit sa tibuok probinsya sa Bukidnon. So this is also a milestone kay dungan gid karon ang provincial government through Governor Leo Roque o ang atong paggamana sa lokal nga maghatag o pahinungod o cash gift or milestone benefit sa Tatay Sulpicio Hamisola. Tay, happy birthday! Dako ang pasalamat sa pamilya sa centenarian sa maong pag-ilaw paghatag pahalipay nga usa ka dakong tabang ilabi na sa iyang panginahanglan. Kami mapasalamaton kay sa taga-Pradel, labi na kay Governor Roque, kung atong Mayor May. Magang salamat sa pag-ani diri. Ako kayo mong salamat sa pamilya Hamisola. Salamat sa katanan sa paghatag. Pahalipay sa among papa o pinapunta nga kami ma-enjoy niya at magamit niya sa iyang. Salamat kayo, salamat sa tanan niya. Salamat, Gano'n. Welcome tayo. Salamat, Bilatin Dini. Karong panakamutan. Mayor Okinlay. Ang maong inisyatibo nagpamatuod nga ang gobyerno padayon sa pag-atiman sa tanang sektor sa katilingban gikan sa kabatan-unan hangtod sa atong mga katigulangan nga nagpadayon sa paghulma sa kaugmaon sa Bukidnon.